everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkol sa Rihas. Kasi kasagawas. Unsa man na? Doon na natin nga nilagpatan nila. Maayo hinuon. Magawas ko. Mangay kong tubig. Giuhawsag ko. Pero, muliliyon ako sa bintana. Tanaw na ko kung kinsa nagmata. Armado mga tao, nakabulat ang tao, huwag nakasoda sa gate. Sigurado ko makakaaway sila. Linda, pagbata. Linda. Kasi... Ayaw sapa. May mga armadong tao sa kawas. Unsa? Dali, pero na natin sa maming daddy ni mo. Dali. Tana. Kailan kinabla yung portahan? Kasi... Pusel, may bigay mga pusel sa portahan. Dad, ikaw ba na? Pasiga ang suga, Dad! Ayaw! Mamalilutan ko! Masairan sila nga di ato din eh! Dad, may mga armadong tao kuno sa gawas! Kinsa sila, Dad? Huwag may baw. Kuya, sigurado ko makakaaway sila. Dili ka mga kawatan lang sila, Dad! Mga agyat bahay! Dili, mga taga sa kalibre ang ilang armas. Og nagkabunit sila. Aron dili makita ang ilang mga naong. Kaya siguro, gobyerno ni mga tawana o ka ex-military. Mauna ka na akong giingon, kuya. Dagkan silang koneksyon. Nakasiguro ko, ako may ilang tuyo. Ang naamong lang mo tungod na ako. Napasol ko kung nga nung midangog pa ko ninyo. Ayaw masulagin ko kunin mo, Rina. Kagustuhan ang mutapag ni mo. Tana ka mo! Sige na ka mo! Malakaw na kita! Kailangan makapalayo kita gikan din eh! Sige na ka mo! Ani ang mga importanteng dokumento ang ato mga laso kwarta! Tara ka mo! Hona! Ngano rin na? Dili may mga anata mo agad sa dagong nakasiguro ko may mga armadong tao nga nagbantay diha! Pero wala yung kausuran ng napital na. Diyan na yun sila kong kaya. Doon na pa! Dali na ako sa una! Naibaw ko kung may laing pagkausan na din eh! Dali! Sunod ba na ako! Hupo! Hupo! Rina, ano? May mga tao na nakasunod inyo ba eh? Dali din mo! Sunod ako! Dali mo! Sabi ninyo! Nagsunod ka rin mo! Ron! Dali na! Tuwa na sila! Una na mo, Gloria! Bukman ko sila kutong sa kamay! No! Sige na, Gloria! Wala kita yung unos pa! Siguraduhang duwas sa atong aray! Muunaw ko ni mo, Ron! Tagan! Tagan na, Gloria! Tagan! I'll take, Ron! Sa paayos mo! Lina, dali! Lalo na yun! Kat, dali ka! Sama na ako! Dali! Rina, maglisod ko! Dali ko magkamao! Dali! Kulit akong kamot! Magdali! Pangusok yun! Nagkagulit ako sa mong kamot! Pangusok! Kat! Oh, Rina!
Amerika? Nakasabot ka ba? Mami, dali na! Linda! Mami! Nakapunta pa rin! Ano ba kapalayo ka mo kailan yan eh? Mami, dili mo amba ko, dili ka kauban! Luwas sa akin yung kaugalingon! Kalimti kami! No! Mami, no! Mami! Mahal ka kayo na mo ni Daniel mo! Mami! Tira! Palayo ka na mo! Mami, dali na! Likong ng ito galing ko, Linda! Kailan naman makaisog ka? Di ba masalata? Sa palay! Ang galing! Ipuhin silang ilang kinabuhi alang ni mo! Kung sa kaniyo usike! Dali! Sige na! Magaling na tayo sa mo! Lina! Apak na sa makilid! Diyan sa salaman! Dali na! Dagan! Dagan, Linda! Wala ka tatagdag mo yung oras pa! Mga pulis ka ron! Hunong! Hunong, Rina! Hunong! Ngano? Mga pulis ka ron, di ba? Magpatabang ta nila! Dili! Dili may mamusalit ta nila! Tingaling kauban sila sa sindikato! Unsa? Patulgar! Huwag nahulog sa tutol! Dagan! Dagan, Linda! Dagan! Linda! Dagan sa Linda sa pikatan! Nagkabuwag ni! Nagkabuwag ni Rina! Upiksa na nagpatsyugar! Maabdan niyo ko ini! Oh, ibatog din ang patrol car! Huwag nabali ang atensyon sa mga pulis niya! Siya mo igigugon sa patrol car! Linda, dagan! Dagan! Luwas sa akin ang kagalingon! Ako na may mawin! Musuot ka bayan! Magdali ko! Nira ko sa pikastan! May taxi! Musakay ko! Para! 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 Larga, Noy! Larga, Noy! Please! Larga! Magpalayo ta din eh! Palihog lang, Noy! Please! Please! Isa pinagkunan abdan! Huwag niya padusa kalimutangan ng patrol car! Dili ko magpadagop nila! Dili! Muamba ko sa dagat! Up! Up! Ah! Magpadala ko sa isang sa dagat! Pero nag-asa kay Batman basta sila ko madakpan sa mga pulis! Ah! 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 Diyan ko ginasusog sa pier. Mukatkat ko yung fast craft. Mukatkat ko. May kiwa ko bakit eh. Mutago ka ng mga bagahe. Musoksok ko. Samang ko ini padung. God Almighty. Tultulik ko. Importante ka na ba ang bahang, Linda? Nada ba importanteng dokumento? Mga papeles, alahas ang kwarta! Mami, dali na! Kat na dali sa taas sa kahoy sama na mo! Dali na mo! Sarada ako, Linda! Dili na ako makahimo! Mami! Ipasalig ka na ako, Linda! Promise me, kilala magpalayo kayo ni Tapita! Malayo din himaling sa Amerika! Nakasabot ka ba?
Mami! Mami, matuman ko sa inyong kagustuhan. Matuman ko. Ang katumanan sa inyong kagustuhan, Mami. Alang sa kong kaluwasan. Gisakripisyo ninyo ang inyong kinabuhi. Alang na ako. Pero, mangandam ko, Mami. Daddy. Mangandam ko. Kay inigbalik na ko. Maila ang akong paninghouse. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.